Adzay umalay pa sa buntis nga nagpaluyo karon sa bukid. For to the video day. O to daw buntis day. Nagpapatulag hair sa iyang mama day. O kanang day supportive kina kong mama day. O day dagko na kay mga naong day para biyag day. Para kay mignaong day oy. Sige mangisi day. Na mga kambal day. Taas po ko sa kong mama day. Yan na akong mama day. Kuan kina siya day namo diri day sa iyang mga anak day. Paputol ko anak day kay anak siya day piti na taas ah. Lagi ko kanina sa dali. Wala na mama akong bahok. Wala kayo. Ikutan sa kuan. Wala taas sa ni ba? Yuwi man ba? Hala, oh, nasa naman na. Naglangad lagi. Nila balik. Na. Dili ni labay. Lagi laban iko na sa kon sa kuning sa. Kuan na. Rungan na. Ayan, patukol ni Maros ko yan. Hala, si mama. Iyan lang gusto ko mag-group. Amor man. Ito ko na usapit dito sa kuan. Sakto naman dyan. Sakto naman niya. Sakto naman niya. Ito lagi putol. Hala, mo may gituwa akong buhok ma. Ito. May pagtuwad lang ni Gana. Ito gituwad. Type C. Pero nga. Gituwad ba? Ganang kong syagi? Hala, inso matumulo ko na yung putlo. Nalabot na di. Kana di. Huwag pag-ibag na ba? O gani, si kuya rin mamutiwas anay kay anaon sa namlay na kulma rin ma. Di usom sa naro. Usom! Layab. Kaya magsigitag ko na ni. Saan sa di mo sa nina nga? Di mo, sa nina no? Wala ka mo sa gunting eh. Ikaduot ang gunting. Kaya mo doon. Kaya di black. Lupo naman ito yun ako. Oo. Katong gunting hait nita. Wakot yung minister. May gunting hait. Ito po na minister tiwas. Di na kubulot tayo eh. Kurtin na nito. Yan na nito na. Sige makurot yan. Sige ko. Ang gunting batik kayo. Okay na awaw. Naw sa yung ano. Kira ni. Hindi ko buhok. Ang dati na buhok. Kira.